What's up mga cookerist and laagals, and finally magluto-luto na ta or magluto vlog na ta. Pero sa dili pa ako sa ni i-flex ako mga kadiyot nga mga laag sa mga random places dinhi sa Kansai area nga tutag south of Osaka, and then ilaag puta aning Wakayama Castle. Ang mga vlog mahitungod anang mga lugara kay makita na ninyo sa next upload, hopefully kung dili ta tapulan. And then shout out sa daig ko aning lamian nga nan ug kaning Filipino restaurant dinhi sa may Kyoto. Anyway, balik ta sa tuang luto vlog. Since nibalhin na lagi ta dinhi sa kinakusgang syudad sa Kansai area, ang una natong luto para i-welcome ang atong self is noodles. Yes, but before that magprito naman o nagpabukal nagboil tag egg. Then the same water lang kaya tumatong gihugasan ng atong itlog diha tamag luto sa atong noodles, and atong gigamit isang kinakusgan pod nga Homi because it feels home. Charot. Once naluto na ang atong noodles, ato dahil isugod ato dahil lunod ang ato ang veggies. Akong veggies din kay bok choy ra ni siya. Nasa day ko'y kamatis. Maura kay mura may naasa ako ang ref. By the way, pwede mahala sa mga utanon din sa Osaka compared dito sa Wakayama. Once dibukal na po day ang ato ang veggies ka na anang kita ninyo din ha. Ato day na siyang butngan og raw egg. Kay wala, ganahan lang na ako siya butngan para mas mulami, para mas lamian man ko. Anyway, once nabutang na siya, ato raday na siyang takluban. By the way, kung magluto tayo mo noodles ba kay parehas style, malamang dili gyud kila lahi mo jud tag preference, pero kaning pagbutang og raw egg niya inganaon ang pag lugay sa buhok. Pag ukay kay parehas, kung dili okay ra pud. Anyway, pag humanian na, nag-prepare na dayon ta sa tong bowl, and then ato na siyang i-transfer. By the way, sa to ang mga luto vlog, mag-dispensa na lang ko daan kay murag wala na jud kay tay tarong nga luto vlog kay lahi naman ang ato ang oras sa pagpanarbaho o kanang schedule ug uban pa. Pero rest assured na agyapon tayo mga laag-laag vlog. Murag mas daghan atong laag-laag vlog kay na naman ta sa dakong syudad. Pero atong luto vlog murag mahinay-hinay na siya kawala. Pero naana tayo mga kaon-kaon vlog or kanang eat out naman sa nako. Kanang magipang kaon ako dinhi kay naman ko sa Osaka, mura man siya kitchen sa Kansai or kitchen sa Japan, dagag lamian yung mga pagkaon. Well, kay wala pa man tayo mga furniture, diha lang sa salog. And that's all for today's upload. And then, shout out sa akong self sa paglahutay. Mora ni! Bye!